Kapuso, G baka sa free diving? Sa Samal Island sa Davao del Norte, dunay perfect spot for free diving nga gisuroy sa atong usa ka kapuso. Uban na nato siya sa iyang free diving experience dinhi sa May, Mindanao. Init ang adlaw, presko ang hangin ug perfect ang vibes. So sa paginahuwat, tara na, laag ta sa Samal. Known for its pristine white sand beach, ginadayo-gayud ang Samal Island sa Davao del Norte sa mga buot mag-beach. Pero karon, dili lang sa ta mag-beach kaya nga to ang target, mag-free dive mga besh. Free diving kana bitong murag mag-mermaid ka for few seconds, walay tank, walay saba, just you ug ang dagat. Diri sa Samal, daghan kag spots nga pwede adtuan para sa free diving, coral garden ug uban pa nga mura jud og naa ka sa sulod sa aquarium in real life. Unsaon pag-prepare? Simple ra kaayo. Take deep breaths, relax, ug ayaw kalimting nga mo-smile pa rin underwater kung kaya pa nimo. Dili lang ni adventure ug bonding with nature. Tambal po ni sa stress ug ang bonus, pwede kaayo himong content. So the next time you visit Samal Island, consider free diving for your next level adventure. Ako si Projeline Porio and this is My Mindanao.